guys! Madung hapon ninjong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. So karon ding hapon na guys. Hapon naman daris amo Ari mo imudong ni Lexis tindahan mo palit mig itlog kay magluto kog gulay. Gulay. Nga ampalaya butangan og itlog. Kay magulay na pud mi kay magsige raman mo kaog karning mga hybrid unja mi bitaw mga high blood unja. Ano ba nang kuan-kuanon gulay og buwad. Bitaw kay daay gulay daring gihata guys sa among silingan nga palidya ganiha. May ang lutoon ron sud ana mas panihapon. Muit kag palidya be. Very good. Ni anong ni uban man ka? Kay palit mo kong dingding. Ay, palit mo kong balkulit sa kanya. O gasahan bukus. Gasahan bukong ati Aliana o Badrima. gasahan ni Mus Atalia nagwadre. Very good. Diha, ma. Diya kuno mo dining uban siya kay gisa kuno gasa Alia nag madre kanang dahos. Madre inja palit ko pa si Jag bubble gum. Bubble gum ba be? Napipit. Mukha ko Badrima. Kaya hapay mo ko Aliana, guys. Hindi mo ka makukuha. Ado nang udlot. Darag itlog guys ang napalit kay magluto na kurunig uli. Nga na arapag ipo be oh. Nga na. Ado pa pala ba igdaghan kay hapdusan. Dara kay dagko ang puong. Yeah. Nga na. Tulo rabi para I love you Ate Yana. Ado pa lusi Pero ngagawid. Hi guys, kami ni palit guys. Magluto na si Mama Gis kaya mukha ang gulay guys. Very good ang bibi namo. Mukha ang buka kubata ma. Nagbungag kapayas na. Na may mautan na nasud adlaw kay managke na nang daghana ra budget na. Na naguna-una nag-isa kay naka hawid na magkuan. Chocolate. Unsa may ingag tagaan day? Salamat Lixie. So dara guys, ag palija puong kagana. Duhara ka buok nay. Salamat be. Wa kutsara pud bika palihog be. Baligya ni nila? Wa ibaligya wa. Gihatag ra ni. Minit ka tagaan. Di ra ba pait nga paligya? Di pait, di para sa bang paligya bang ang pait Gaan kayo yan. Paligya, baras mga bitter. Ano gari, kuri-kuri na ana, leksian, naragatis ka kuri-kuriun. Usa dito mo. Bawa lagi. Kumana na nahugasan guys, hanaraman ng i-slice. Nadapoy panakot. Kung ano ni guys, ahos o kamatis. Hugasan na paradaan, slice na may kuwang nahug mo din ng isa. Daghan jadi ay duha. Nakahukog. Mas-slice na. Ugma day. Ugma birthday kuya Janjan. Kantahe lang. Ha? Bawa lagi na ba cake? Mangitatagkuan. Kabaw ating palibangos plato. Bitaw, advance happy birthday day ni John Mark. Why daing gwapo na rin baja. Diyan, ganahan. Pila na yung mga edad ugma dyan? 18. Hay, 18. Anong kuno na 22 na? O dibo? 21. Halat, dibo dyan dyan ay? Oo, okay. Natawa mag 21. Hala, dibo, rakalu. Uy, naman
ning imong apo nay. Happy birthday. Saan gawin tandaan tayo sa Wala grite. happy birthday, Kuya Janjan. Advance happy birthday. Kuya Janjan. Happy birthday, Kuya Janjan. Happy birthday, Kuya Janjan. Ah? Happy birthday, Kuya Janjan. Happy birthday, Kuya Janjan. Salamat ya. Higit ka, be? Nakay-cake, ugma, Kuya Janjan. Nakay-cake, ugma, Kuya Janjan. Nawa kay krisis. Tanawon ako kuno day. Ang ipa, doon ang kami, ang kadaog ang kami. Naibalo ni boom! Kanta ko pa rin usa kay di pagansi. Lakan ta. Kan karite. Lakan ta. Kan karite. Bigyan ka daw, Dixie. Grabe. Siya. Pinabiti. Pinabiti na lagi mo kinisan ron day. Pinabiti naman. Okay na, ito isa. Nga nag-uwi ang isa. Pero pagkalik sila kay na may miga day. Happy birthday, Kuya Janjan. Salamat ko nubi. Yan na guys. Magluto na ko. Anong kapaliha po namin. Painit pa kuskaha. Mantika. Naglunod ako mantika. Wa may kwan guys. Kay nakalimot mo kung palit sa sibuyas. At ito na naman ko sa sibuyas dahunan. Makuha ngayon nga higda dito. Kuha ka gamay. Dahon-dahunan ko rin ng luto palit dyan. Ahos. Brown-brown sa inay karong makasunabi, kahumot. Oras na lagi. Uy, ginoo. Balik ang braso mo. Kalit na magka-olbo. Magpakulat na kon. Doro na palit ka guys. Kaya lagi sabot na ka-oras. Umot sa baka dikado. Isabi kumplito panakot. Parang humot sa yapon. Nag-ahon kasi magkakasinabi ko humot. Uy. Kasi nga itong kuhanda na. Gas. Balitokon. Nay, buwad na po. Nay? Magprito ko buwad. Nay, madit ka ang buwad. Labi na ka na nagkaon. Kagikan ka na nga. Ikan ka nagkaon ko. Mga kubaw-kubaw. Karne-karne lagi nga na. Kami ikaw buwad. Kung naman prito ko marido. Nagkang mandahan ni Groto. Tara guys. Kuan na kasi ko rin ang sibuyas nga tanong. Nagsipak ko. Nag-isagol na rin kayo sibuyas na kuha. Kami na may ang ibutang. Panakot na gani ko sa sibuyas. Nga kita na. Salabi si Kuyor. Lono na yan ang itlog. Ha? Biskuyor? Oo. Biskus ba ni? Yara guys. Mga jupod. Maayo na lang. Lami ini kay daghang itlog. Yung manihapon na. Naluto na guys. Hauno na ho kay magprito kog buwad. Uyaw ni. Kuha natin magpalit sa alot. Kuya, kita mo. Murag siya. Murag siya. Hindi, magkusig. Mawaog na ah. Sa ganahan. Di ba, Nay? Sir, ganahan na, Nay. Na lang. Support na lang. Anong way? Muksa. Okay guys, diyan na.
prito na ko buwad, kaya manihapon na miron, dag, oras-oras na. Dag, kinaunahan na hanggi, pasulabi, ag, bulinaw, kay lamig ka dyan isa usang suka. Makapa, wa sa mga bigli, sa mga kubaw nga mga pangkaon. Di pagkalit sinabawang baboy, di Napagapoy sinabawang karning baboy, di nang baboy, kaya di man arang sa kaldero, karning baboy. At tangin rin dyo guys, kaya manihapon na meron, yung nagkaluto na rin buwad. Manihapon tanin dyo guys! Katakatawa man, maso magpangatawang television. Darag mag-birthday boy ugma. Tsa, ganahan! Magdibo-dibo na dahil ni ugma. Gadyon. Buhay, pansi ito ha. Ano sa imong gusto dyan? Ano na imong gusto dyan? Bisong unsa? Bisong asa? Happy birthday ko yun. Happy birthday, Lexi. Advance pa gani. Excited ka dyan. Excited mamuskik. Hurapog na Nigre from... Ang nagretram na. Sige, manihapon na kay di arada. Raklami. Kasi kung magsudan guys. Nakakit sila bang baboy? Hay baboy. Karning baboy. Di abang sabog baboy. Dahil ginamos. Dapat sinabang karning baboy. Di ba yor? Di dapat aghang giluto. Hanin na. Tilawin na yung taon ninyo. Galing mabito. Si tatay na. Bisig ko kag. Palijat. Awa di dahil ni si tatay guys. Gi kanina. Gibunutag ngipon ganiha. Nagnipon eh. Nagnipon. Yes! Mga kami na guys! Katawa man. Dapat amang iba na alawi. Naan, pista! Pista di ay. Kita mga ansami guys, mga anta ninyo. So guys, nahuman namig panihapon, nja dan ako sa kwarto kay magpasusulabi na kung edit daning hang video ha kay maka-upload pud ko madyo na naman pud ni magkamamiso tag maridyo. Kay sunod adlaw lagi mo nang masadlain na kog trabaho, pasusulabi na kay lisod lagi ni rong panahona. Pasensya na mo guys sa among vlog nga maura ninja. Daghang salamat ninyo guys sa waysawang pagtanaw sa among vlog. Daghan jeng salamat ninyong tanan guys. Ginoo na magbaw sa inyong kamaadyo dari namo. Sa waysawang pagtanaw sa ang mga vlog, sa ang mga ijaan. Labi na sa amo ang channel ni Lexian. Daghang salamat ninyo guys. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog guys. Bye! Thank you for watching.